Dugang puwersa sa kapulisan gipada sa Calbayog City sa lalawigan sa Samar. Kinihuman sa mga insidente sa pagpamusil. Mayor sa syudad nagtuo nga adunay mga taga-laing lugar nga misud sa ilang dapit o posibleng maoy responsable sa mga nahitabong krimen. Ini ang report ni Nico Sereno. Abril 14 sa hapon, dunay shooting incident nga nahitabo sa Barangay Victory, Calbayog City. Paarakan ang mga sakay sa pampasaherong sakyanan nga gitawag og timbol usa ka motorcycle for hire ingon man usa ka habal-habal. Miresulta kini sa pagkamatay sa tulo ka mga tawo, lakip na ang 14 anyos nga babay ug pagkaangol sa ubang mga pasahero. Nunot niini gimando ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy nga tutukan gyud sa kapulisan ang kaso. Nagtuo ang mayor nga dunay tagalaing lugar nga tuyong midayo sa ilang dapit ug mitisok og kasamok. Hindi taga Calbayog, pumapasok sa Calbayog, which is yung iba from other municipality na nagpupunta rito. I think grupo na di pa natin masabi kung may grupo na lumalaro on illegal activities. Nunot ni ini, may request sila og dugang police personnel alang sa Calbayog kay kulang kaayo ang ilang puwersa. Meron tayo dito mga 90 plus lang. Yung barangay 157 barangay. So hindi talaga mag-isa? Hindi yun talaga. I think yung population is mga 250,000 population for the 90 plus na police. Nagpahigayon kagahapon og send-off ceremony sa Police Regional Office 8. 72 ka mga personnel gikan sa lain-laing police offices sa Eastern Visayas ang i-augment sa Calbayog City Police Station. Gimando kini sa labaw sa PRO 8 aron makaabag sa investigasyon sa mga panghitabo sa syudad ug pagdakop sa mga responsable sa pagpatay. Deputy Regional Director Police Colonel Owen Andrino mipahinumdum sa mga personnel sa importansya sa maong deployment aron makapatunhay sa kaluwasan ug seguridad sa Calbayog City. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.